Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. 14 ka mga classroom sa Kasinglot Elementary School sa Taguluan, Misamis Oriental ang lubog sa tubig baha. Epekto sa kusog nga ulan nga nasanitian sa lugar. 16 ka mga section sa buong tunghaan. Apektado ang klase tungod sa baha. Aniya ang akong report. Mao na ni siya karon ang among room. Sayo sa buntag, nakuhaan og video ni Teacher Rosita Barros sa Kasinglot Elementary School. Sa Taguluan, Misamis Oriental ang sitwasyon sa iyang classroom nga gisulod og tubig baha. Among pagbaha, epekto sa way puas nga ulan nga nasinatian sa lungsod hapon hantod gabii adlong Huwebes. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang tunghaan ug among naabtan nga lubog pa sa tubig baha ang pipila ka mga classroom samtang ang uban hinay-hinay ng mihubas. Halos mag-usa ka adlaw na sukad mibundak ang kusog nga ulan dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental. Lubog gyapon sa tubig baha kini pipila ka mga classroom sa Kasinglot Elementary School. Gani mga kapuso dinhi sa atong likuran, padayon pa sa paglimas ang pipila ka mga personahe sa eskwelahan aron makuha ang tubig baha nga anaa sulod sa mga classroom. Usa sa mga apektadong classroom ang classroom sa grade 1 teacher nga si Lidelma Filipino. Walay nahitabong face-to-face class tungod tibok buntag nga lubog kini sa tubig baha. Ang mga maestra nagbutas na sulod sa classroom. Gani, aduna pa yung mga estudyante nga naglimas sa tubig baha. Naghatag ra kog kuan module na nagani diri kay kanang every Friday magpabasa man mi sa mga bata mo ginamong usag gyud nga kuan sa Friday. So ang naitabo kay wala man. So naining ani din ni mga naka-boots ganina, so nakabasa. Nang hinaot ang mga magtutudlo nga masulbad among problema aron dili mabalda ang pagtungha sa mga bata. Para sa among nga part teachers sir ha, dili mi nalipay sir kay nagbaha. Kay ngano ang among leksyon sir, matanggong mura pud mi gihagal. Gaapas mi sa topic. Sumala ni School Head Noel Abaw nga gawa sa ulan usasab sa nagpabaha sa mga classroom ang nagpadayong classroom construction sa campus nga nakaapekto sa ilang drainage system. Inay mapadulong sa gawas ang tubig, mapundo kuno kini ug mosulod sa classrooms. Mao gina siya ang realidad nga nindot gyud ang bata nga nasa classroom pero wala man tayong mahimo kay ang tubig naamang gyud na. Kaysa una ang sakit sa leptospirosis delikado mo na sa pud among gailikay. Pipila silang stakeholders ang nagdonar og yuta nga itambak sa palibot sa campus aron mapugnan ang paglunop panahon nga adunay baha. Pagbahubas mo pud lagi na nga basin na yung mga naminaw karon nga minaw ka sa ani inyong istasyon GMA nga mohatag kay project na mo karon nga ma-elevate ang flooring kining building from grade 1 to grade 3. Actually hinahinay naman gani sila ang uban katong nakuha na po pero hinahinay lang po kay gastos man. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.